Para ni sa mga cheaters, mga adunay relasyon pero naay ka relasyon sa laing dimensyon. Eh, eh, yeah, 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 yeah. Para ni sa mga cheaters. Hey, yeah, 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 yeah. Mga asawa nga sigig hinoktok, oras na diha inday aron mo lihok. At man na ang bana nimo nga na ay katotok, basin sa laing kwarto na mo toktok. Aptik dili pa sakop kaon sa laing biplop, walay lalaki nga mo angkon sa ilang mga sayo. Oy higop sa tahop, sop sa tahong, inig uli di ka sakop kay gihugasan ang talong. O kay sa cellphone mensahe di kaladlad, unsaon pagsakop na ay reserve ang gipad. Oy pre, andyan ka na naman, wala man ka pasagdi sa iyang pag-atiman. Dili itsuraan pero kwarta ni sikat, karon nakaliwat sa inahan nga borikat. Unya kaluy ang imong buotan nga asawa, nga maoy mo atiman inig sayo nimong mata. Busa pag mata fokus na sa pamilya, kay dili mahibalan ang panahon nga karma. Bahala ang asawa dili sexing darna, basta importante tunoy love kaniya. Hey, hey.